Mianhi gayud sa Sugbo si President-Elect Ferdinand Marcos Jr. aron personal nga mopadangat sa iyang pasalamat sa mga Sugboanon ug sa mga opisyales nga mihurar sa ilang katungdanan atol sa oath-taking ceremony sa 1 Cebu kaniadtong Martes, Hunyo 28. Iya usab gidayeg si Gobernador Gwen Garcia ug ang pamunuan sa tibuok 1 Cebu Party tungod sa lig-on niini nga liderato. Hinungdan nga mikuyog kanila ang mayoriya sa mga Sugboanon atol sa miaging piniliay. Nagtuo siya nga tungod kini sa maayong buhat nga gipakita ni Garcia ug uban pang opisyalis dinhi sa Sugbo ug nakontento ang mga konstituente sa ilang agi, hinungdan nga gihangad sila isip leader. Performance is the best politics. That is what I attribute the success of One Cebu Island is not only to the leadership of your governor and the executives in the different LGUs, and of course the performance that you have shown over the years. Governor Gwen Garcia, who has once again demonstrated her leadership and her efficacy as a public servant because of the results that we have seen for One Cebu Island. Gani, matud ni Marcos nga usa siya sa mga nakabenepisyo sa maong lig-on nga liderato tungod kay nakakuha siya sa dakong mayoriya dinhi sa Sugbo sa labing unang higayon, ilabi na kay usa siya ka Marcos. Ang Sugboanong botante dugay nang nabantog nga maayong mukilatis og mga kandidato nga pilion ilabi na sa mga dagkong posisyon sa gobyerno. Now I myself have become a beneficiary of your good work. And because of all this result coming from Cebu is historic in many ways. It has never fallen to a Marcos to win this big in Cebu before. The only time that a Marcos won in Cebu was in my father's time. In 1969, where he won against a Cebuano. But that again, I think that just shows that the leaders here in Cebu are trusted by your people. Dako gayud ang natampos sa mga Sugboanon sa kadaugan ni BBM sa miaging piniliay. Kay ang isla sa Sugbo, lakip na ang mga tri-cities, Lapu-Lapu, Mandawi ug Dakbayan sa Sugbo. Maoy probinsya nga nakahatag og labing dako nga boto ngadto ni Marcos ug sa iyang running mate nga si Sara Duterte. Kapin 1.5 milyones ang iyang nakuha nga botos ug 1.7 milyones alang kang Duterte. Karong Hunyo 30 na ipahigayon ang iyang inaugurasyon ug matod ni Marcos dili lang sa eleksyon niyagi kinahanglan ang tabang sa katawhan ilabi na sa mga Sugboanon apan mas labaw niyang gikinahanglan ang tabang sa umaabot nga administrasyon. I am not so arrogant as to say don't worry, kaya ko na lahat ito. Ako nang bahala sa inyo. That's not the case. As I needed your help during the campaign, perhaps I can say I need your help even more now. Sa iyang panghinapos, iyang giauhag ang mga Sugboanon nga dili lang kutob sa eleksyon mohimog kasaysayan apan sa tanang higayon. I believe we have found a good team that we can have confidence in, that will bring us together, that will create and that will formulate and formulate plans to transform the economy to the new global economy. So together, we have made history. Together, we have changed the political terrain in the Philippines. Let us continue to make history. And this time, instead of just electoral history, let us make history for our countrymen. Let us make history for our country. And let's make history so that the Philippines will once again rise and will once again be seen as a driving force, not only for our people,
but in the community of nations. Uban sa taho ni Cathy Navarro, John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.